Hi guys! So, maayong gabi i-din ninyong tanan diha guys sa asa man mo karon guys. Maayong gabi ninyong tanan. Og karon guys kay magmukbang na sagta. So, nahog na ni siya og panihapon na mo guys. Nahog na ni siya panihapon na mo. Mao na ni among ako na lang ni i-content kay manihapon naman mi nga. Then, abang-abang lang guys ha. Ayaw mo kalimot sa pag-subscribe guys o pag-like. Dahil mao ni amo ang imukbang guys. Hinatag na sa nisilingan balik. Ha? Sabi, dili mo gawas ha? Hinatag na sa nisilingan balik guys. Kasi pangalan ni pa? Dubai food. Dubai food or kari-kari? Kari-kari, manigod na ibatong. Mao ni among sudan karon guys. So, abang-abang lang mo guys. Nawat ako. Hi guys, this is my vlog, GH Official. Don't forget to like and subscribe. Thanks! Mga unta ninyo guys. Mao na nga mo ang sudan karon nga gabi. Daghan tayong salamat sa naghatag ana ug sa mga blessings nga moabot pa sa among kinabuhi guys. Salamat kanimo. So, mao na siya guys ang among panihapon karon hinatag. Salamat guys. Ano sa man ni si Supi eh? Magkinamot ra ko. Dito ka. Ipa. Kung may matarong pa. Ito ko. Ang hipon. Sopi. Tuyo. Mga unta ninyo guys. Kita pili ang sopi. Ano na yung pwede? Manok ni? Jangan lagi lo tu dulu. Ano? Ano ka dito pa no? Diri ka? Ari ka ba? Hinatag na niya mo kuhan guys, among gimukbang. Ano? Mo pa na pag yung Malang mo ba ito pa? Pa? Abang daw sa makulay doon. Hindi ka pwede ang supi, kaya naman yung po ang supi. Mawagi pa din. Sabihin dako na langaw. Napay ka nandito sabihin? Murang mo nga. Bukan sila kaya. Sa uma. Ay, kung Dubai food ko na ni guys. Dubai food. Kari-kari. Alam mo! Tagay ko kanon dipin. Eh, kasi sinapulan diha. Nanay mo tubig pa? Hindi ko pa.
Tungab ko ni ma. Ma. Magbasod to? Saan? Ano tayo dito ng mataga? Depen. Kanon ba? Lagi. Nakuha kami sa kanon. Ito. Ang pala Supi! kakasin. Wala. Ikaw rin. Dito. Dito ya. Ayun, diha. Baka matandog na sa na akong cellphone. Bro, lagi siya buwan pa no. Kanang ano sa pangalan na? Kanang Sorry. dili. Kanang mura siya og kanang ano sa pangalan na? Kanang katong iyang isagol gani nga kanang murag gilog color. Sige, cool ba? Kanang sa pangalan na eh. Tayo ikling eh. Ilabay lang. Kanang kuan. Chicken. Unsa gyud pangalan na guys kanang Chicken curry. chicken curry. Delivery, ma'am. Ato na lang ito. Isig pangaway ni Hindi na ka? Oh. Sope. Hoy. Ah. Isa ko'y manok ba? Lamig ka pa no? Nami iyang sabaw. Bisang wala na yung manok ang sabaw lang kay bahog sa Sunod na may mukbang guys kay Guy. Siya lang. Di man mo ka. Di man mo ka no Guy ug ukra. Ay, kung among-among nga. Ito ra, Sophie. Batong. Ito. Bahog. Bahug. Sunod na may mukbang ka ni guys ay. Dugpod. Lugpod. Sophie. Sophia. Sophia. Dugpod sunod na mo imukbang guys. Sophia. Sophia. Okay, dito na kape niya. Ano na? Nakan sa pikaw nito ka.
Mana mo dito pa? Iya. Ah, Ay, alin eh. sila. Masupili. Kamukha ko dyan. Pagkaos Dubai. Namin siya, bisan kanon lang. Sulat gitu. Mana akong kaon, guys. Salamat dahil sudan. Shout out. Shout out sa naghatag. Blessings din namo, guys. Shout out dahil sa naghatag ani. Chef cook sa Dubai. Ang tawag sa akong kuan ani kay Dubai food kuno. Dubai food kuno, guys. Tino na, guys? Sila po. Ikaw po. Kamu food. No. Mana? Amo na nang hipusan amo ang kuan, amo ang lamisa nga gamay. Hudoy gado. Hudoy. Nya na pay nabilin. Ayan. Napay nabilin, guys. Nya isod na to ni sa kuan kay. Isod ta ni sa ref guys kay ref. Isod ta ni sa ref guys kay kuan. Kanina sa sunod na to yung mukbang. Crunchy. Crunchy kayo ni guys, dog food. Crunchy guys. Mura ka ng chippy. Di cracker crunch. Cracker crunch. Maraming kaon. So, salamat Lord sa blessings. Sa blessings, sa blessing. Blessings, blessing, blessing. Blessing nga. Salamat sa blessing, guys. Salamat sa blessing, Lord. Thank you. Mao na to, guys. Manamig mukbang. Sunod di ay kay ang mga mukbang mga gulay na sa kumukaon mo sa. Sierra. Usa? Sierra. Sunod na sa gisama ako na sa to. So, thanks for watching, guys. O, daghang salamat sa mga blessings na nadawat namo. And God bless. Thank you. Bye. Thanks for watching GH Official. Don't forget to like, share, and subscribe.